trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ikakawhaag duha nga Domingo, sulod sa tuig. Dili nato ikalimod ang atong tawhanong kahilig, anaa sa pagtinguha nga mahimong inila sa katilingban. Gusto natong tagaan og importansya ang atong kaugalingon. Kini nga kinaiya, parte lamang sa kinatibuk-an sa atong pagkatao. Apan anaa paghihapon kanato ang katakos sa pagpili kang Kristo sa iyang pagka-mapaubsanon. Kay kadtong magpataas, ipabos, og ang magpaubos, ipataas. Dinasig sa mapaubsanong Kristo Jesus, palihog manindog, og simbahon ta ang Dios. Glory and praise to our God, who alone gives light to our hands. Many are the blessings He gives to those who trust in His ways. Without waters and sons of Him, who will the valleys and plains. Praise the wonders our God has done in every heart that sings. Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He gives to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ngayon, kasing-kasing mahinulsulon mo paubsanon. No? Pamalandungan nato na itong mga sala. Upang ayuan nato sa Ginoo ang pasaylos ng mga sala. Ano maandag kita pagsaulog ning Santos Kamisa. Kaluyaan kita sa Dios, magagagahom sa tanan. Pasiluan ng atong mga salada doon ang atos kinabuhing dayo. Himaya sa Dios,
dito sa mga lahangin. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Katulad sa iyong mga tao, hindi sa yuta, Pinoong Diyos, ng itong hari, Diyos samahan, makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpapasalamat kami kanimo, nagadali kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Noong Jesucristo, itong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, iwagtan sa sala, sa kalibutan. Kaluhin kami, kaluhin kami. Ikaw nagalingkod sa tuon, sa Amahan, naawat ng among pagaluyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang labing halangdon, O Jesucristo, ba't sa Espiritu Santo, ihasa'y maya sa Diyos Amahan. Mag-ampo kita. O Diyos sa magagamhanan, puna nga mo ang magkasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dungagi ang among pagtuo sa imong way puas nga pag-amuma. Bantayi ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among ipangayo pinagi sa mo Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Dili kita mahimong abli sa grasya sa Dios, kundili nato isalikway ang atong garbo. Ang mga tao mudayig sa dili magpakaron ingnon ug dili mutuo sa mga mapasigarbuhon. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Sirak. Atong paminawon. Anak, pagpaubos diha sa tanan mong buhaton, ug ang mga tao malipay niini labaw pa kaysa mga gasa. Sa magkadako ikawng tao, kinahanglan nga labi kang magpaubos. Unya, ang Ginoo mahimuot kanimo. Ang gahom sa Ginoo dako, ug mapasidunggan siya kanila nga mga mapaubsanon. Walay sulbad alang sa mga problema nga ilaha sa mga tao nga mapahitason, ang kadautan migamot na diha kanila. Ang makinaadmanon nga mga tao makakaton gikan sa mga sanglitanan ug mga pasumbingay. Mamati sila pag-ayo
kay buot man sila makakaton. Ang pulong sa Ginoo. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. Ang matarong nagasadya ug nagalukso sa kalipay at ubangan sa Dios. Nalipay sila ug nagsadya. Awiti ang Dios, awitig pagdayeg ang iyang ngalan. Ang iyang ngalan, mao ang Ginoo. O Diyos, sa imong kaayo, imong liwatag puloy-anan ang kabus. Ang amahan sa mga ilong, ug tigpanalipod sa mga balong, mao ang Dios. Diha sa iyang balaang puloy-anan, ang Dios nagahatag og puloy-anan sa mga piniyan. Kipagulan niyang mga pinilanggo ngadto sa kagawasan. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. O Diyos, ang imong gihatag daghang ulan, ang imong kabilin. Imong giuli ang yuta sa diha nga kini nahimong pahimangno. Ang imong mga panon sa kahayupan nagapuyo niini. Sa imong kayo, Dios, kitagan mo kini alang sa mga kabus. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. Sa daang kasabutan, daw halayo ang Dios sa iyang katawhan. Sa bag-ong kasabutan, haduol ang Dios kanato diha ni Jesus. Ang tanan angay tang ipasalamat kaniya. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Atong paminawon. Kay wala kamo moduol sa usa ka butang nga mahikap ninyo sa nagdilaab nga kalayo didto sa bukid sa Sinai, sa kangit-ngit, sa kangiob, ug sa bagyo, sa lanog sa trumpeta, ug sa usa ka tingog, sama sa gibuhat sa mga Israelita.
sa pagkadungog sa mga Israelita sa mga tingog, nangalyo po sila sa Dios, nga muhunong na unta ang maong tingog. Hinunua, ang giduol ninyo mao ang bukid sa Sion, ug ang syudad sa buhing Dios. Ang langit nung Jerusalem, uban sa linibo ka mga anghel ni ini. Miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga kamagulangang anak, kansang mga ngalan na hisulat didto sa langit. Miduol kamo sa Dios, ang maghuhukom sa tanang tao, ug sa espiritu sa mga matarong nga hingpit na. Miduol kamo kang Jesus, nga maoy tigpatiwala sa bag-ong kasabutan, ug ngadto sa gisablig nga dugo, nga nagpaila sa mas maayong mga butang kaysa dugo ni Abel. Ang pulong sa Ginoo. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. So niya na kaadlong ipapahulay, miadto si Jesus sa balay sa usa ka inilang Pariseo, umikaon. Ug mga tao na niid pag-ayo kaniya. Namatigdan ni Jesus nga dihay pipila ka mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Usa iyang gisulti siya niining sambingay ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo pagtambong sa sakumbera sa kasal, ay kamo paglingko sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Kitingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo. Mga nagdapit kaninyong duha, muduol umingon kanimo, siya palingkura diha. Unya, maulawan ka, mapugos pagdingko sa labing ubos nga dapit. Hinunua, kung dapiton ka, ato lingko sa labing ubos nga dapit. Aron nagdapit kanimo, muduol miingon, higala, balhin nga re sa pinasidugang dapit. Sa ingon niini, kapasidunggan ka atubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas, ipaubos. Ug kadtong magpaubos, ipataas. Namiingon si Jesus nagdapit. Kung ikaw magkumbira, ayaw dapitan ang imong mga higala, ang imong mga igsuon, imong mga paryente, o mga dato mo, mga silingan. Kaya sila makabalos pagdapit kanimo. Ug sa ingon, niini, ikaw hibaslan sa imong gibuhat. Magkumpira ka, mo'y dapita ang mga kabus, ang mga bakul, mga piang, mga buta. Nabulahan ka, kadili man sila makabalos kanimo. Baslan ka sa Dios, inikabanhaw sa mga matarong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Diyan magtutudlo. Doon si pangutana siya mga disipulo ba, niya mga estudyante. Diba kasi pangutana niya, ningon siya. Kano sa man ka makaingon nga ang gabi natapos na, nagsugod na ang buntag. When does the night ends and morning begins? Ito ba estudyante ingon? Kung sa layo gani makita ka o mananap, unya imo nang
Hibaw-an kung kini ba karniro ba o iro. Kana klaro na that means buntag na. Ningo mo tutudlo, dili. Ang usas dyan na ingon, kung sa layo, makita kag babae nga naglakaw, unya, maklaro na nimo kung siya batanon ba o may edad na. Kana, hayag na, buntag na. Ingon mo tutudlo, dili. Kung tanay, unsa man di ay, kaya sa mga makaingon nga karon one agyod, this is morning. Buntag na. Ningo matulodlo, ingon ni ini. Kung ikaw gani mutanaw sa naong sa usa ka babae o sa kalaki, sa katao, nga makita nimo siyang naong ang dagway sa Dios, nagpasabot ka na nga buntag na. Kaya kung nagtanaw nimo sa naong anang tawhana, di ka kita sa naong sa Dios, bisag utong tutok pa, gabi ilang gihapon na sa mong kinabuhi. Mga isuon, ibaw ba ka kanang tingadaan kayo, no? Dali kayo ta, no? Mutuo, kana bitaw mapanghitabo bitaw, nga mga tao nga, so, pangano doon, na inahong sa Ginoo, makita nato, hangad din tantanan, di ba? Ay pa yun, nakita ang Ginoo, diha sa kahoy yun, sa punuan sa kahoy yun, naklaro kayo, kita pa nato na, ilungan, mata, na, Ginoo gina. No? Kita ito Ginoo, no, sa batuon, tanawan na, maklaro gina. Dali kita mo tuon ni ana, gani, layupag na, mo kuryoso ka, na media na yun, ay so, dagha, kay manoon. Yan ay mga patutuon na yun, magdaliw kandila, alam, dagko tayo. No? Yung mapapsanon, manambal na yun, na negosyo ng dako. No? Dali kayo matutunan ni ana. Pero ang Ginoo lagi musulti ba? May musulti niya, gusto ka mo tanaw sa dagway na ako? Ginoo lagi niya, tanaw ng dagway si mong isikataw, lipas timawa o kabus, mga laot ka na, tanaw na, ako ng hitsura, mo ni po sa Ginoo. Ginoo niya nagsulti, di kita matuo. Kaya tuo patang, ano be? Yun sa mga pataga sa isikataw, kapila na ito balikasa, abusahir, atong abusar, ato ang how do we treat people kung kita nito o patang. Ginoo niya nagsulti, na, maunay dagway na ako. Isa gino sa'yo, natay sa PS Divine Mercy. Of course, gihatan niya sa Ginoo ka na ito. Look at this, no? Reflect on this. Venerate this. Indot kayo. Maayo ka na, no? Maayo ka na. Pero kung kutob lang na mga igsuon, kanang imuhang pagpalandong sa lawa sa Itsur Divine Mercy na ditato, dili na matranslate sa mercy sa kaluoy sa mong isikatao, wala na nada. So, isa pa ni mong tutok ang Divine Mercy diha. Kinahanglan makita ang gini mo ang kaluoy, mapaday mo kaluoy ngadto sa dagway sa Dios na basta timawa og kabos. Mabitaw ni si Banghilo karon, ang Ginoo nga, man niya maghikay gani mo, ito makalimtin taon. May timawa kabos, mga bua, mga buta, mga piang tanana. They should be special guests. They should be special guests. Ginoo nagod, dagway na sa Ginoo. Have we realized that? Ang rason bitaw, no, ano dita ka, kita sa naong sa isikataw, tungkol bagay sa sala, di pa sala sa garbo. Kining garbo mga igsulti ang kanaaning salaa, ay mong kinabuhi, ngit-ngit yung kayo still in the dark. Kaya kinig mga taong doon garbo, di magimuto o Ginoo. Ibaw ka, giyon sa pagtintal sa yawa, siya nagsi iba, unsay iyahang giigo, ang garbo. Gina niya, oy, adag iba ay magtuo sa Ginoo, ha? Kaon mo ng prutas, kaya mo kaon ganun, mulabaw mo sa Ginoo. Mga ang ato na ginikan gibuhat na garbo. Muna nga,
garon sa pagbasa ingon nga kining mga taong gabuso kuno, no? Kinabuhi daw mo ran wala paglaom ug gani tungod kay nakaugat na ang kadautan. Kita hibaw kita ang usa ka tawo doon ay garbo, pastilan. Dili na ang kaligutot, na ang kasuko, na ang ingon na to mga hiyas ba nga ingon na to makadaot yun. Una mga tao nga doon ay garbos, grabe ng garbos sa kinabuhi, huwag isinitulog nga kalinaw. Huwag isinitulog kalinaw. Muna nga Ginoo na magmataas ka, ipaubos ka. Paubos ka. Lahi kay sa tao nga doon gitawag to mapaubsanon, no? Sa taong sa laing bahin, ang mga tao nga makita sa Dios, mga tao nga doon ay pagpaubos. O yung sa mga pagpaubos mga ison, ang tao mapaubsanon, ang iyang hiyas mo rin gini, nagtuman sa sugo sa Dios. A humble person is a person that does the will of God. Muna siya ang pag-ubos. Unya ang siya po sa Ginoo, kung magpaubos ka, ipataas ka. Asa man kadalas Ginoo taasa. Asa man ang pataas. Ang pataas mo kini kung paubos ka, ipataas ka niya to the highest level. Where is that highest level? Duol siyang kasing-kasing. That is the highest level that we can come. Duol siyang kasing-kasing. Duol diha kaniya. Uban diha kaniya. Mao na pasabot sa Ginoo. Naata. Unya tanawa ko duol ka sa Ginoo. Sa mitabo nimo. Ang Ginoo, ang usa ka tawo paubsanon, duol siya sa Ginoo, mahimo siya nga ang iyang kinabuhi daw tuburan sa grasya, tuburan sa mga mayong hiyas. Muna mga taong mapaubsanon, masinabtunon, matinabungo, matinahuron, no? Kapasayloon, all of this, no? Mga hiyas ng ini nga kung naa ka na mga igsuon, imong kinabuhi, malinawon, kontento ka. Mo nag-iingos Ginoo. Kung paubos ka, mataas ka. Mataas ka. Kaya ko naguniyo. Kini mga tao bitaw ng garbuso di gayo, pa sila dili gyud ni makapasaylo. Di gyud. Manibawaan ko, sus, maestra na sila sa eskwelahan. Kailan juga tayo nila, kung maning amiga ang tataw sila ta. Ang usa good English major, ang usa mo dili kay major. Nakadungog man siya sa pika sa iyang kwarto nga nagtudlog. Napabasa ba A-N-Y-O-N-A. Nya gibasa mas maestra anyone nga iniwan man ta. Jesus, kada ginagsugod na tao na. Unya gibadlong. Gamay ng istorya ha. Pung. Diba ko sa tabo? Gikan sa World War, nahimong World War. Perte, puro sa badagang guwang. Perte isuga puros, perte balitahap. Away, istorya, taman, butang guguan. Apil ng mga silingan, apil ng mga parente, abot sa barangay, abot korte. Gamay na kayo. Pero huwag mo surrender yun. Abot korte, abot Supreme Court, ababag yun, di buhunong bahala lang sa may tabo. May gani, tanton lang kasilag nila noon, kasakit ng duha, kung cancer, nakamatay, nakasulbad. Tinihod yun, they were friends. But then, ang hatred was consuming them, that they died out of it. Buong na nga, bisa nangamatay sila, ang hilitsura, ngayon gyapon air. Tangiga sa... Lahi kayo sa mga tao, mga gitawag na itong mapapsanon, mapasilo na yun, mapasahilo ta. Every time that there is reconciliation, it is a beautiful, good scene. Kami nag-experience sa muni ini, na pag magkauli naman nagsuon, pagkanindod doon kayo makahilag tas kalipay. Kung ang tao mahinusol na, magbalik na sa Diyos, hasta ginuogod mo, iniktin sa kalipay, magbangkiti yun. It is always beautiful kung tao mapausanon, upasayloon. Kanag yung upasaylo ta mga igsuon. Pastilan makapasaylo ta, upasaylo ay ta, kalamis ng pagbati, murag tag nahuasan o gitawag to sa kasakong ato gikarga ba. Just beautiful. Pagkanindot. Kininto mga garbuso, mga igsuon, bawa ka, nagtuogin na sila gitawag sila kanang, sila lagi the best, sila guwapa, sila sikat, sila
Di sila mo angko siya depikto. Mga proud people ba? Pero itong sa babae, yun, padre ka nang mukumpisa lang mo padre, kay muro bang nakasako ka ng vanity ba, mong pride ako ba. Kaya kada buntag yun, igmatag yun ko niya, yung siya, ato sa amin siya, yung siya. Itanong niya sa amin, yung siya, ay, kagwapa ginako. Kada buntag yun, ay, kagwapa ginako. Yan yung siya, padre, nakasako. Yung padiwa ka kasako eh. Dautan na kagmata. Kaya mga taong proud, sa bright sila, Jesus, sila lagi nagtuo niya na. Dahil kasi mga taong kitawag na tubag ka ng, na mga manghiyas ba? No? Na manghiyas. Pero di isla mo angkol yun, because this is God's gift for me. Niya, they glorify the Lord, they lead themselves. Niya, hibaw sila sa ilang depikto. Silang depikto sa ibahato nila, they try to improve. But everything that is good, God's glory, dinawag sila ang tanan gikan sa Ginoo, wa gid nila. Ug naa magid nila sala ra gyud. Munang they grow in grace in praising the Lord. Kuha gyud sila. Nay kini mga taong abuso mga igsoon. Pastilan. Kung proud ka, di ka mo alagad. Di ka mo serve. Wala ka lain ang imong tatas si katao. Para taon nimo nga taon nimo murag kompetensiya nimo. O proud ka mayon ka labaw pa ko ni ana. O proud ka, no? Di gyud ka palkansi. Una every person nga proud ang iya pagtaas si katao pagtan-aw niya usa ka kompetitor. Og nungka mo alagad na siya. Muna kita tagin proud people, di ikatrabaho nato. Pait kayo mga tao na ikaw. Diin. Lahi kayo sa mga tao mga pausanon ba? Pausanon gani ka, no? Maluluyon man ka. Kung si mo isi ka tao, pausanon ka, nakita kang paagi o saon pag-alagad. You serve. O sa pag-alagad. Pero ito ingo pa doon Teresa ba? Ingo siya, ina mga madrin niya ba? Kamu gani, ha? Mo, trabaho mo, tamo mo sa kabos, pagpaubos in taon mo. Kasi buhaton ninyo ha, magpaubos mo yun eh. Mutabang mo sa kabos, buhaton mo pan, pagkaon sa mga gigutom. Ighatag in taon ninyo, pangay pasaylo in taon. Ubanig pahiyong, pangay pasaylo nga, ang inyong naghatag na mugpahan nila. Naghatag mugpahan ha? Pagpasaylo kay, pasayloon mo, kay naghatag mo, ngatos kabos, ugpahan lang. As if naghatag lang mugpahan ngatos sa Ginoo. Kaya ka na inyong kalagaran, mao ka na ang Ginoo. And you're just giving that bread. Pasalamat mo. No? Ang may makaam ko, kasi inyong paghatag nga tos kabos, timan dili ka mo yung nakapahatag, nakahatag nila gitawag na itong kaayuhan. Mas doon mo yung dakong kaayuhan na dawat, gikan kanila itong gitugutan mo na kamo makaalagad mo alang kanila. Kaya ang kabos mo ay daan nyo pa doon sa langit. Mga isuon, kini mga kabos, kini mapaubsanon ba? No? Mapaubsanon. Importante kayo ni, produsod kayo ni. Kaya mga proud bang kayo tagod, mga fried chicken kayo itong kung itong kumaladungan, no? Ibaw kita ni ini, daghan kayo ta. Lisod ang pagpaubos. Nasa yun. But ato nang gikinahanglan. Gikinahanglan, we have to learn that every day. How do we learn it? Kung saan man nato? Ibaw ka kung saan? Usay po sa Ginoo. Go to Christ. Kung pag Ginoo, come to me, for I am humble of saan o kasing-kasing. I'm meek and humble of heart. Siya lagi mo tudlo ka nato, mga isuon. We have to learn from the Lord. Ibaw ta? Kung sige buhat niya, tuk. Diyos nagpagkatao siya. Pag-himo siyang tao, nagpaubos siya. Sa kalibutan, look at the Lord. Giyagaan siya, tawag siya palang hubog, glutton, sa panay, mga mas makasa. But then, he looked down siya. Pero he continued on loving.
Hugasan niya mga tiil sa mga apostoles. Niya balik-balik niya pag-ingon, importante ang pag-alagad. Importante ang pag-alagad. Muna, it has to be Christ. Siya gyud atong model. Kaya, usa ka butang sa maampo kita. There is a very difficult prayer ba kung maampo ito nino, maampo ito is from the heart, mapabsanon kita. Na kini pag-ampo nga, so ini pag-ampo. Makaampo ka kani ini. Can you pray with this prayer nga? Ingon ka nga, Ginoo, unta Ginoo ba? Nga, mangandoy unta ko Ginoo. No? Ha? Mangandoy ko Ginoo, ipalayo ko, no? Sa pangandoy ni ini. Nga, dili unta ako, dili unta ko mangandoy, nga ako daygon, ako tahuron, ako ipalabi sa ubang mga tao, ako ituboy, ipalayo unta ko Ginoo ni ana. Ginoo unta, palayo unta ko sa gitawag to kahadlok, nga murang mahadlok ko nga ako dauton ipaubos, no? Butang-butangan, yaga-yagaan. Di unta ko mahadlok ni ana. Na Ginoo unta Ginoo kung mahimo, no? Unta tagay ko sa grasya nga kung unta, no? Malipay unta nga kung sa kinabuhi nako ang mga tao, katugbo ba? Ang mga tao masigugmaon pa kay sila kanako. Mas daygon pa sila kay kanako. Unta Ginoo. Kung kita mga igsuon mo na ito ang pag-ampo ba, no? Then nanay ti mailhan diha. Nga naana ng binhi sa paubsanon. We could pray that way ba? No? We could pray that way. Kaya lagi importante magkaroon pagpaubos. Pagpaubos, mamugidan sa padong sa langit. Kung pas Ginoo, andan padong sa langit, pertigyong sigpita. Mao ni daan giagian sa Ginoo gikan sa kalibutan, mao si daan agian to padong sa langit. Giniingon ko no ba? Nay, sa langit, kinsa may malangit? Diha sa langit kuno igabot nimo, mutuktok ka sa langit, ituktok nimo sa langit, mingon si Pedro, mingon ka nak-nak, ng si Pedro, who's there? Mingon ka, ang mutubag yun, ni ako ang Santo Papa. Sa tubag ni Pedro. Why Santo Papa nga rin makasud og langit? Nak-nak na sad. Who's there? Ako ang superior sa Holy Spirit. May sa kano, superior ka, sa Papa, servant lang, pero sige, superior ba ka? Why lugar gare sa mga superior sa Holy Spirit? Tuk-tuk na saan, who's there? Ang tubag ni siya. Kinsa man ka? Who's there? Ako yung tao, ang pobre makasa, ginulso. Doon ay lugar yung tanan re. Makasuon mo kadaghang lugar sa mga tao ang mapaubsanon. Mga igsuon, ang makasuon sa langit, moro gini, dili imong title, dili kinsa ka, kung dili tao magpaubos o ipataas ngadto sa langit. Amen. Nagato ako sa Dios, amahan magagahong sa tanan. Nabuha sa langit ug sa yuta. Pero si Kristo yang bultong anak atong Ginoo. Kanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanag ni Maria nga Birhen. Sa kisugod ni Poncio Pilato. Lansad sa krus na matay gilubong. O sa tsunami na tayo. Garokalo na banha. Misaka sa langit. Nagrig ko sa tuo sa Diyos, amahan magagahong sa tanan. Dito mabalik siya. Pagpahukom sa buhi o sa mga hinatay. Ito ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, pasaluan sa mga sala. May suminaagis ni Jesus nga paubsanon, mudangob kita ngadto sa atong amahan, nga magagagahom sa tanan, pangayoon ta kaniya, ang ato ang gikinahanglan, muingon kita, Ginoo, kami mapaubsanon.
alang sa atong simbahan, nga ang kayano o kamapaubsanon sa pag-alagad, maoy patik sa iyang mga pangulo, ug naglihok nga sila mga sumusunod ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nag-alagad sa kagamhanan, nga batunan nila ang diwa sa pagkamapaubsanon diha sa ilang pag-alagad sa katawhan, ug maoy ilang tinguhaon ang kaayuhan sa tanan, ug dili ang ilang kaugalingong kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga mapahitason, makakaton sa pagpaubos sa ilang garbo, ug mapaubsanong mudawat sa kalisod sa pagbag-o, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang masakiton, ngalig-uno nila ang ilang pagsalig sa Dios, uban sa mapaubsanong mga kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Alang kang Monsenyor Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na unta sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuong nangamatay, nga hatagan na sila sa pahulay nga dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, ihatag mo ang imong kaugalingon ngadto sa mga tao, miila sa ilang kaugalingon. Paminawa nga among pag-ampo, nasiga kami nga maghimong mapausanon sa lugoon. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost, to fight and not to hear the rules, to start and not to sing for us, to labor and ask not for reward. Save that all-knowing, that I do your most holy will. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost, to fight and not to heal the wounds, to toil and not to seek for us, to labor and ask not for reward. Say that all-knowing, that I do your most holy will. Mag-ampo kita kining sakripisyo dawaton sa kamaha magagagahom sa tanan.
Ginoo kining santos nga misa magdala untang ari kanamo sa imong panalangin. Maglalang dinhi kanamo siyang gisaan nga kaluwasan. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ginoo manaa kaninyo. Nasa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Amen. Sanctus nga mahanang ay matarong gayud, pasalamat kami kaniwa kanunay sa dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagis mapangluwas. Ani ka orong pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa pagka-Dios. O imong pagbuot nga maluwas nga pinaagi sa sama kanamo. Kisadig ko sa tao ang pagkahigala kanimo, awan ang tao mismo may nag-uli ni kanamo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel nag-aawit mi sa imong himayaw sa katingog sa pag-ingon. Sanctus, Sanctus, Sanctus na Ginoo, puno ang langit, o Diyota, sa imong Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaligtasan. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaligtasan. Santos tuburan sa nagkasantos. Pagsantos ng mga gasa, mahimo kinalang kanamo lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon mikuha siyag paan pasalamat ug mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kuha siya sa kalis, salamat o pag-usabog midaig, mihatag ngadto sa mga tinunaan ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tanang gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo baug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kaniro paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanaw, si Kristo bumalik, bumalik Paghandos kamatang pagkabanaw ni Yesu Kristo, halad ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kay mo kaming giisip nga ngayang nga mo atubag mo alagad kanimo. Mo kami nangalawas tugon ni Kristo may usa sa Espiritu Santo. Inuri imong simbahan sa ibang kalibutan, maghimpit kami sa gugma, Juan ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Inuri mo sa mga igsoong nangamatay, magkaambis kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kan daygog himayaon pinaagi ni Yesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan ha kaniya magkagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Ama itong gamito ng mga pulong kitulos ng manunubos.
Mga kami ginuimo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay malayos na ng kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Kristo ng mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kanyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Iyo tanaw mga sala pa niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kaubot, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaag kaninyo. Manasa kaninyo. Pagkita pa nag-inig suunay. Sa Diyos sa gawag tang salas kalibutan mula ang katong idapit sa bangkete sa Ginoo. Signore, mi rendo uno strumento della vostra pace. Lord, make me an instrument of your peace. Dulce Dio, lasciarlo seminare l'amore. Where there is hatred, let me sow love. Dulce verità, where there is where there is love, where there is distress, Magampo kita. O ginugibago mo kami sa paan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Paligonon ta kanamo kining pagkaon diya sa imong gugma. Magalagad kami kanimo dinhi sa imong kaigsuonan, kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo alang sa masakiton. Langitong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. May tudlo ang bertud sa pailob diya sa kasakitan.
Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Naot nga nag-antos tungo sa sakit sa ubalatian, makamong gipili siya ng maghimong santos. Kayong kasakit, mahiyo sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kanyang gipangayo, pinagis sa mga Giniso Kristo, imong anak. Nga buyog hari abang kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Atong pasalamat sa ito ang mga brother donors and sponsors, atong mas participants, readers, psalmists, lay ministers, and altar servers, atong choir, kanta sugbo, atong offers, Saring Hamamas, John Dagami, atong Pilgrims, Legion of Mary, Senatos of Cebu, Holy Face of Jesus and Vicente Aurelio Chapter, Holy Apostle of Fatima, Basak, Mandawi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang langin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil yung kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks to the Lord and exalt His name. Give thanks to the Lord, let us sing songs of praise. Shout with one voice and proclaim His words. Give thanks to the Lord all our days. More gihapon, gisulti na tanan ni Monsignor, nindot jud kaayo, no? Nalibog noong ko, unsay ako isulti ron. Pero nitumaw gyud sa akong hunahuna, no? Katong nakakita ko managtiayon nga tiguwang sila, nya kanang poor bitaw sila sa akong tan-aw. Nya nakaingon jud ko sa ila sa pagkita nako nila nga naglingkod lang sila managtiayon. Nakaingon jud ko sa akong kaugalingon na these are very humble people. Kay wa man sila gihimo basta kay naglingkod lang sila, igo lang silang ni-greet nako. Mura. Basta kay ang feeling ko lang yun nga they are humble people, no? Daghan ko kasinatian bahin ining mapausanon ana ba kanang ang ako ra yung gikabalakaan kini rag yung ato bang kinaiya ba nga dili gyud ta makuan kaning kinaiyaha nga tawhanon ra jud kaayo nga mutan-aw gyud tas uban. Naminaw ko ni Monsignor, sister. Daghan kayo pod nga kasinatian nga ako personal ug ako sad nga nasinati sa uban sa ilang mga sulti. Ug nakahinomdom sad ko atong last Sunday nato katong narodor nga pagka hagipot gyud nga agian nya karon ang magpaubsanon. O nya nakainumdum sa ko sa gisulti sa una ni Monsignor, bring low the mountain of pride. Unya sa atong pagkatawhanon, usahay, mugawas pod ang atong kinaiya. Diler ba yun ang usahay, Nor? Kanunay. Mauna, naagidig, lisod gyud. Mo bitaw na nga, muna ko pangutanan ni Monsignor. Kanang unsaon jud ka nga matabangan ba nato atong kagulingon ba? No nga dili na tamo tan-aw ubos ta uban kay makakita gyud tag tawo, no. May nga din ko unsa na siya kung nindot siya sinina maayo ni siyang pagkabutang. Kung dili galing nindot sinina, kung urag natural lang gyud kay ordinaryo lang, akin ni siya pobre. Kana bitong mo kuan din ta mo identify din ta pobre ba og dato. No? Kana sad sister nga magsakay ta og kanang jeep. Makamatngon gyud ko nga naay mga tawo nga mutan-aw sa imong sapatos. Usa ana ang akong tupad, kauban akong maestra. Wa gid sa kahibaw nga natangtang na di ang tikod ug ang atbang nangatawa. Ingon din siya. Murag ako'y gikataw-an nga naman naka-feel man ko nga murag na kanang
murag nigasgas nagyud kuno ang ihang puan ba unya sa uman maghuwat lang ta kon kanus sa mahayahay maora man gid ni ako maabot kay daghan kay anak 7 ka buok. Sus inko malagi nga di gyud malikayan usahay. Di gyud kay usahay di sister. Sagad. Kay unsay makita, unsay nadungog. Naagi manghinaot. Ang pagpaubos ba, kinaiyamin ni siya gyud, di ba? Kung nadaghang paaging wakat untas pagpaubos. Mabitaw nga, usa sa mga butang gyud nga makatuto ng tani, gikan sa tuang mga ginikanan gyud. Importante kayo nga ang values sa pagpaubos ato nang itudo sa mga bata sa gagmay bata. No? Di lang sa pulong kundi sa inyong mga may panag-ingnan. Of course, ang pagpaubos, grasya man eh. Muna nga, ingon ako ganina, nga ang ato ang ampo kita, nga ato ang sundon og model, maog yun ang Ginoo. Nagpaubos ang grasya, ano di ba ito paubos? Oo nga, muning kamot ni adlaw-adlaw nga tayo magpaubos. Ako nakaton ko, you know, usa ka techniques pagpaubos ako nang ipambitihan ninyo. Napakumpisal ko, diha taong iduol na ako. Naniyon ko nga, just sit down there, kumpisal lang, face to face, lingkod lang. Eh sa padre, mahangyo ko na padre, may mabang muluhod lang dyan ko. Sa nga naman, sa lahi padre muluhod ko. Muluhod ko, baka feel ko sa ako ang pagkaway, sa humility, pagka ako makasala, lahi ka magluhod ko. Ibaw ka, katong ibuhat niya, nagluhod siya, natandog ako ang yun. In fact, for me, it has become a message nga sa ko ang adlaw-adlaw nga when I pray before going to bed and when I pray, bisag sa sakit-sakit ang mga tuhod ba, guwang naman ta, I would kneel down. I don't stand. I kneel down and pray. Lahi kayo may isuon, muluhod kayo mo ampo. Something is different. Murabag ang posture mo, mura nag-ingon na paubos na ka. Unya, ang magawa si mong baba o si mong kasing-kasing, obsano ng mga pulong. Simple ka na exercise. Always kneel down and pray. Bedside, anywhere. You come to realize na magagamay-gamay, makatong ka sa pagpaubos. Kneel down and you'll never fall.